Mga igsuon, dili tanang nakadungog na mati, o dili tanang nakadungog na minaw. Maayong buntag kanatong tanan. Nindot kaayo ang ato ang unang pagbasa karon nagikuha sa libro sa Deuteronomy. Kay atong unang pagbasa karon nagsaysay kanato sa ginatawag og Shema, nga importante kaayo sa kinabuhi sa mga Hudiyo o mga Israelita, na mao kini actually ang ilang adlaw-adlaw na pag-ampo. Unsa man ang pasabot sa Shema? Ang Shema could be translated as pamati, paminaw Israel. Maong nakoy tip kanatong tanan for us to learn from the experience of the Jews and the Israelites. Diba sa atong unang pagbasa karon giingon, pamati Israel, atong pulihan ang Israel sa atong ngalan. Pamati Danilo, pamati Fe, pamati John Paul, pamati Mark Anthony, ang Ginoo maura gayoy bugtong na Ginoo, maong simbaha siya sa imong tibuok kasing-kasing, huna-huna kusog ug salabutan. Pamati, mamati kitang tanan. Mga igsuon, nganong importante ug halangdon man ang pagpamati? Siguro ang makarelate niini, ang makatubag niini, ang mga teachers nga anaa karon dinhi. Kinsay mga teachers dinhi, mga magtutudlo, mga katekista, or bisan gani mga ginikanan or anyone in teachings or in positions of teaching authority. Nganuman, usually our instructions are preceded by a particular instruction ug mao kini, pamati dong, pamati day, pamati kamo. And we always feel uncomfortable whenever somebody is not listening to us. Teachers, di ba, kung dili maminaw ang mga estudyante sa atua, we feel disrespected. We feel that we are teaching in vain. In other words, we really put importance to listening. Kay ngano, ang listening para sa ato is a sign of obedience, a sign of a willingness to learn, a sign of a good future, even to some extent. Pero nindot kay pamalandungan ang word na pamati sa pulong na Bisaya. Ngano man, pamati, kung ato siyang himay-himayon, adunay word na bati or pagbati. In other words, kung mamati di ay kita, atong gitandog ang pagbati. In other words, therefore, teachers, parents, to teach our children, our students, our pupils today means touching their emotions in order to give them something that is very meaningful. Kay matud pa, kung dili daw feel sa mga bata ang atong gitudlo, wala kanay meaning sa atong gitudluan. In pagbati, tandugon ang pagbati sa atong pagpamati. Another synonym of the word pagbati or pamati is ang paminaw. Kung ato pong himay-himayon ang word na paminaw, makita nato ang word na aninaw. Kung mga Bisaya gyud ta, laglom ng mga Bisaya, unsa may pasabot sa aninaw? Ang aninaw is to decipher, to discern, pangitaon. But kay pasabot, kung kita mamati, pangitaon, atong i-discern, atong i-decipher, kung unsa gayud ang pasabot sa atong napaminawan, sa atong nadunggan. Which is why pamati and paminaw is very different from the word dungog. No, nakadungog lang ka.
Kay for example, ang tawo makadungog apan wala na mati ug wala na minaw. Tungod kay ang pamati ug paminaw di ay, in other words, my dear brothers and sisters, is a way of planting into our hearts and our minds a very important lesson that will shape the character and vision of a person. Ug mao kana ang nahitabo sa atong mga pagbasa karon, ilabi na sa atong unang pagbasa nga gikan sa Deuteronomy. Hingingon si Moses sa katawhan sa Israel, pamati katawhan sa Israel, paminaw katawhan sa Israel. Ang Ginoo maoy bugtong Dios, maong ato siyang simbahon sa atong tibuok kasing-kasing, huna-huna, kusog ug balatian. Nganuman, because the people of Israel are surrounded by many gods, by many pagan religions, and Moses is reminding them, we have a God here in our presence who reminds us that He is alone, the God of all. Maong ato siyang simbahon. Pamatian ninyo kini. Ug unsay ingon ni Moses, gisumpayan niya, kabalo mo Israel, kabalo mo katawhan sa Israel, kung ato kining sundon, adunay blessings, adunay long life nga ihatag ang Ginoo kanato. In other words, my dear brothers and sisters, there is always wisdom and blessing every time we listen carefully. There is wisdom whenever we obey the good values taught to us. Mao kana ang one of the inspirations and teachings of our first reading today. Pero kung atong padayunon sa atong ebanghelyo mga igsuon, nasayod kita nga nagtudlo sa Jesus nga dili ra di ay igo na simbahon nato ang Dios, kundili angay pod nga ang pagsimba nato sa Dios makita po diha sa atong pakigrelasyon o pakiglambigit, paghigugma sa atong isig katawo. Love God and love our neighbor. This is actually the complete formula of our faith. Nganuman, because to love God alone is mere idolatry, pagsimba na walay hinungdan. But to love others alone without worshiping our Creator makes us social workers. Kaya na buhaton sa mga taga-DSWD, kaya na buhaton sa mga foundation agencies. But we as Christians, we are called to love God with all our heart, but we are also called to translate that love in our service and love for our neighbors. Mao kana ang formula sa atong pagtuo isip mga Katoliko. And remember, my dear brothers and sisters, we are not social workers. We are not persons who are worshiping idols. Higugmaon ang Dios o higugmaon ang isig katawo. And in our second reading today, my dear brothers and sisters, nga gikuha sa sulat ngadto sa mga taga-Hebreo, we have actually a very important person, a model of total loving God and loving another. Mao kini si Jesus nga mao ang high priest natong tanan nga mihatag sa iyang kaugalingon out of obedience to God and also out of His love for the people of God. And so we realize that there is also grace and blessing in total love of God and total love of neighbor nga gi-exemplify ni Jesus sa atong ikaduhang pagbasa. We are here gathered. We are here celebrating this Eucharist because Jesus offered Himself
out of full obedience to God and for His total love to the people of God. In other words, when we love God fully and our brothers and sisters fully, we actually turn our lives into blessings for others. Diha sa atong pamilya, sa atong lugar, sa atong trabahuan, dinhi sa atong parokya, ug sa katilingban na atong gipuy-an. Mga igsuon, the question is this: sa atong makanunayong pagsimba, sa atong makanunayong pagpuyo sa atong kinabuhi isip mga Katoliko, naminaw ba kita? Namati ba kita sa pulong sa Dios, sa sugo sa Dios, o igo ra natong nadunggan ang pulong sa Dios? To answer this question, my dear brothers and sisters, is to look for answers in the way we live our everyday lives. Ingon pa, let our good works judge our faith and our love for our neighbors. Let our works speak for us, my dear brothers and sisters. Sa atong pagpadayon ni ining Santos na Misa, atong dawaton ang hagit sa Ginoo nga palaluman pa ang atong commitment nga higugmaon siya sa atong tibuo kasing-kasing. At the same time, to let us ask God's grace to give us creative expressions to live out our love for our neighbors, our brothers and sisters, most especially in these challenging times that we are facing the pandemic. Mga igsuon, nang hinaot ako ng atong gugma sa Dios o gugma sa isig katawo, masalamin unta nato sa atong adlaw-adlaw na kinabuhi. Mga igsuon, hinaot paunta. Please, palihog manindog og atong ipadayag ang atong pagtuo.